Miluwat na sab og pamahayag si Cebu Provincial Governor Gwendolyn Garcia batok sa hulga sa kanhi Cebu City Mayor Tomas Osmeña nga iyang bawion ang gidonate nga yuta sa iyang amahan kun mahinayon ang paghunong sa construction sa Cebu Bus Rapid Transit Project. Gihimaka kini sa gobernador og gipahimug-atan nga gipanag-iya na sa Cebu Province ang yuta sa Osmeña Boulevard. At least where Osmeña Boulevard is located, totally owned by the province of Cebu. Although there is a person who believes iya pa kuno to, manggawas na ni Ron. Don't make yaw-yaw before you get the facts straight. Tanawa na foot-and-mouth disease na noon ka. Sa tumong nga mas mahapsay ang panaglalis karon sa kagamhanan sa syudad ug probinsya sa Sugbo, miduso og resolusyon si Cebu City Councilor Nestor Archival aron magka-dialogue si Governor Gwen Garcia ug Mayor Mike Rama lakip na pud ang konseho sa syudad ug mga miyembro sa provincial board. Samtang si Councilor James Cuenco mibutyag nga mipasar na sab og resolusyon ang League of Municipalities aron undangon ang pagtrabaho sa BRT. Gani gidasunan sa konsehal ang opinyon sa katawhan sa kauwahi sa desisyon sa pagpahunong sa proyekto. Apan giklaro ni Cuenco nga personal siyang uyon nga undangon ang proyekto tungod sa kadaghan sa palpak niini. Lakip na ang kabaga sa trapiko nga dala sa pagtrabaho nga nakaapekto sa ekonomiya sa syudad sa Sugbo. Unya nakita na nato ang kadaghan nga kapalpakan ani nga proyekto ha, the way it was implemented. Imagine, it should have started in 2014. Nagsige kaos-os ang atong ekonomiya because of the problems caused by this construction. Kulapso ang mga businesses. Dako kay economic loss. We're losing billions a day because of this traffic mess. Sa laing hilisgutanan, giklaro ni Cuenco nga sukwahi sa unang gianunsyo ni Mayor Rama nga lakip siya sa line-up ni ini sa umaabot nga midterm elections, desidido na ang opisyal nga moretiro sa politika. Sa norte, sa south, of course, 𝗫𝗴𝗵 Dono Nontiveros, Regalon, si Philip Zapra, si Junjun Osmeña, James Cuenco. I would like to respectfully beg off from including myself in the ticket. I have decided to just retire from politics. Now, for the past how many months, this job has been really very stressful for me. Tungod sa aking mga nahitabo, recently, mas na fortify akong resolve na hindi na lang yun ko kay di ko ganahag away. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV Cebu.